internet trolls kay murag atong amigo magpaila ta. Sige magpaila ta. Magpaila ba ta? Sige. Di na lang. So, ay? Ah, Sige. Ah, na sige. Hindi, ngalan lang, ngalan. mo Sawan? ngalan, Yun lang? ngalan. Oo, ngalan. Ako si Chucky, akong kuyog diri si attorney Charlie Main Cuevas. Tibuok ba na 'to? Charlie Main Cuevas. Puwede niyong i-search sa Facebook og ganahan mo saputon, mag-comment ka sa iyang mga post kay lami ba kay mo tumag og unsa og atong kuyog po diri si Engineer Rino Cumayaw. Ah, Ah, unsa atong background, pareho kami ga taga-Uslob, pareho mi eskwela sa Daan Lungsod Elementary School. 'Di ba? Among gistoryahan rin ang katong mga gwapo ug mga bright naa sa kang Ma'am Rendon, 'di ba? Ang katong mga Ah. buluyagon didto kang Sir Vasquez, 'di ba? Section 2. giunsa po Oo. to nila pag giunsa to Section nila 2 sila. nabay section 1, Kinsay section honor 2 sa ato inyong brad. classmates da? Wali pa man to kadto si Vasquez og si Naa. Pamrindon Oh, wa man naa to. ma. Naman to. Naa. Wala, di giusa na to. Giusa ra. Ba kinsa Wala may pang honor ko babae. no? Kinsay First honor honor kang si Ma'am Arlene Sir Lo. Vasquez na classroom? Si Charlie Min og si kuan, Irene. Ato Rendon. Ma'am Rendon. Hindi, murag ang Ay, first si ato Irene, si no? Arlene, second Charlie May daw si si Irene dito. Amit, Oh, Amit, Amet. then third, Ikaw third. limot. Murag ako third. Nga man, ikaw, 'di ba? Brad, dun sa to ka, Brad, murag giusa ra ba? Murag gaaway-away pa ganito nga, kay, murag ang gusto ni, hindi, murag ako na, kuan na, ang gusto ni sa Vasquez nga, ang first owner si Arlene, nga dapat ang second owner sa salutatorian is gikan sa Vasquez. Niya murag nganong ingon ana man nga dapat ang ibasihan ang grade. So dapat Oh. ang second si ang salutatorian gyud si Amit. Something mo ingon ana. Amet. Mura pero Mm. Pero usa ra wala. katong nalupig mo na mo sa writing competition. Itong writing, paragraph writing. Kaya nga kamo may unang gitest dito ni Mr. Estinor. Ilang kanyang grupo ba? Ako wala Section na 1. ako kay daw na. Ang gibuhat adto ni Oh. Mr. Vasquez, naminaw sa likod unsay gidikta. Gisuwat niya dito. Gipakopya na namo sa maonay kuan. Kanang naman ay exam sa unang idikta ang paragraph. Di ba? Letter writing, ikuan, date, dear Mr. X, I am Perfect writing mo to tanan. you, etc. Niya isuwat sa estudyante. So siyempre, ang estudyante daw wala maanad og suwat-suwat sa tuwa. Usahay na skilled, right ang kuan, date, di mao ang mga spelling, ang form. Ang gibuhat adto ni Sir Vasquez, naminaw sa likod. Naminaw sa likod. Iyan ang gisulat. Man, memorize na mo. Pastilan. So, kinsa nawala na pud si Rino atong istoryahan mo ang first honor nato si Arlen, human si Amet, human si Rino man siguro third no. Irene. Unya, Mura si Irene ba ang third? Mura. Ya naamon to yung mga kasunod honorable Rino. mention, di ba? Mura Kamo kaming ni duhan Rino ni Rino kasunod. kasunod. May mga honorable mention no, honorable mention. Unya, ako with honors ko ato. Murag ika-uno man siguro to sa with honors. Wala no ako kabalo kinsa pa tong uban. Kinsa may uban ako. Ang sa una top 10 ra manggod. Top 10 ra man to sa una. Wa man to ikuan. Basta na-appeal ko sa with honors. Kay ag Filipino na kinumdo mo ato ag Filipino kay grade 6 naman ko ato, di ba? Akong Filipino o sa kasimana dito sa sa ka grading dito sa grade 2, pag human grade 3, pag third grading grade 4, nya pag fourth grading nako dito sa grade 6. Mao to na honor ko. Kay pag abot og high school nga Filipino sugod sa first grading, pastang lisura. Wa jud ko kabaloon ng Pilipino unsaon nato na pagpasar ng Pilipino. Nang deep man sa yan ay pila na ko katuig po diri sa Manila ug magtagalog kung maron mo gahapon ra naabot. Murag Dili ang problema mo gud sa Pilipino.
wala gyud ta maanad ng ilang Mm. syllabication kanang nakapagtataka. Mahina na ba? Mm. Yan, oo, wala Oo. nang medyo angay gyud siya siguro. Bisag asa man nga lengguwahe o Mm. kinahanglan mamaayo ka mosulti mo yung istorya kada adlaw ba. Mm. Nya ang problema na Ikaw diri sa og balay, natag unsa man mo? Bisaya mo sa balay o Bisaya man me, Tagalog? oo, Bisaya. Mao na, mao na. Nya bisag didto mi sa seminaryo maggrupo-grupo mi og Bisaya. Mm. Pero Mao man. Imong Tagalog kada rin, usang kamusta tawo man imong hangtod Tagalog? ron hawag pud na mo Tagalog kay di man na kuan. Ha. Anong magtagalog? Anong asa mag-aanay tag Tagalog? Oo. Ako, okey Ako naman akong magod Tagalog siguro. Moy daghanan kay istorya nako. Puro Tagalog man akong mga kuyog diri. Gamay ra kay Bisaya diri sa awag. Sugas imong kuan no? Mukhang oh, diri gatambay nako. Inay ginsay spate ra. na-share siguro na sa imong profile sa kuan ilahang group chat basi gi-share ni Bes. Dili. Nakoy gidudahan duha. Naman na sila spatter. Unya, Asa man na taga i-share na Davao ko. Oh, gikuha siguro account nga naa sila gikuan. Ihap nako. Di ba kana mag-boost ba ya? Una makuan. Oo. Unya akong friends biya nga tagdon man ko ni Meta nga 816 ra man na. Okay. Pero naka-public imong kuan imong profile. Naka-public ko. Unya, daghang ga follow na mga 700 plus na curious lang to siguro kay giatake akong account. Pero Kada po. in fairness dili ra didiis ang ni kuan ha. Naapoy mga anti-DDS ang ni comment. Oh, gabi maram Mm. ko gapasa-basa kay di na gud mag-notify ako ang Facebook niya pag-abot baniktan-aw na ako daghana man ani niya wala ko oras pagbasa. Dayon usa mga ikalima nga post siguro nako going down paubos ba? Tan-aw nako mga 800 gabasa-basa ko. Dihay exchanges siguro to 97. Mga kuan anti-DDS galanes. Nako, naaman dahil. Pero wa ka kaila. Wala okay la. Wala ko. Gani sa akong mga friends wala may ni comment. Nay usa duha. Ya wa gyud ko mag-post. At least kuan mag-post for example i-share nimo ning podcast nato ron. Wala naantay automatic viewers nantay 800 ka buok pero kuan nimo commenters 800 2 million daw. views, Abot million na. views. 2 million na daw siya. Oo. Oh, ang total murag kuan 3.3. Last kuan 20 days. Wa ko kay bawo giunsa na nga wala mo ko mag-boost. Di mo ra gi-share tan-aw na ko gi-share na imong profile sa ilahang group chat or groups gyud sa nga mga pareho mga DDS. Nabantayan nako. Nakabantay ka nganong mag-print screen ko o kanang picture. Nabantayan nako o kanang mga one-liner naara sa 2,000. Mag-print ko picture. Bisag ka ng news god dili nako kuan i-share akong print screen. In 1 hour. Moabot na ko. Wa nga no. Kisa may kuan na niya. Kuan matagan sa mga mostly mga 80% DDS pag na-picture or video. Pero kung mga post ra dili. Post ra naara ko gatuyok sa 2,000. Pero before ana akong post it's either post ra or picture. Ang akong friends ana nga legit mga 500 ra man nga ang mga nagad ako ng 500 say ang view. Usa ra gani mo comment nimo. Taga simbahan. Di pa na ako friend. Di pa na ako friend. Kay nang black biya ko tungkuan. Gani kanang nang black biya ko. Wow, kay say ga-target anang ako ang account nga Mariusep Oh. Ang sige na ko makita mo comment ni Ite si Honorable Lourdes Sabines. Si Madam Ludi. Amiga ni Mama. Kana taon siya sa Moingon siya. Amping tawon. Kalma lang attorney. Kalma lang attorney, di ba? Kalma lang.
Siguro na Kaya nakita siya sa kay giingnan ako dito, tanan, bayot, bugo, uklok, tanan. 'Di, Nya ang ang akong akong gigapunta, gikataw-an mosukos ako lang te tak. katong kuan, attorney na bangag. Oo, Murag wa jud mo kaila ani niya kung moingon mog bangag, palahubog, oo, himaye, mao ko. pero bangag. Uy, ay, ah! Gipasangin Di lang mo pa ko supa ka? nakadawat og malita. Nanilaban ako, naingon tong Mm, usa nga naka-ebidensya, ingon niya lus-lus ang kaduha, wala nay uso ebidensya ron. mm. Di ang problema ana te, ang problema ana, dapat magklaro maghiusa sila kay kung nay moingon na nidawat kag maleta, moingon man pud ang uban nga attorney na walay kwarta. Oo, Unsa unsa man jud tinuod ana? Ang ilang mao na punto is problema. murag mga actually murag ang actually ako nakitaan ra nabasa murag ra ang purpose lang nila is mga why. Murag Hmm, wa sila certain narrative. Di wala. sila makigdebate nga naa ako'y nakitang mga uban nga murag mo naa sila'y argument pero ang uban kay Hmm, for the sake lang nga makapangaway ba murag Na tawgon ako'y kag call name. nakit-an nga pattern mga 4 to 6 accounts og hmm, pananglit. Medyo maigo ilahang narrative ba, murag madibang although without my mhm, intention. Naay kanang 6 accounts, taas-taas niya kanang kuan god nako niya kung tan-awon nako dito sa ilang mga vloggers mao ilang mga istorya kanang for example kanang, mga GCash analogy mga ingana god, mhm. gabutang ka sa kwarta, Di common. wala ko kabasa siguro. Oo, Kato nangayo sa stars. ano Ang na ay iyang stars. oh, Giseryoso pud sa mga bugong animal yun. Oo kami na mga kag stars mga ayo kag stars wa man ikaw ang hatag og badge. Hatag sa Manghatag og badge ba? Manghatag og stars. oh, Ah, nya naalabay Russian og naong, Russian og pangalan, unya gatagalog. Unsa man gid ni mga imong Pero kontra murag diha common te, man ilang murag kuan puro I don't know lang kaysa ang tanaw-tanaw mura puro mga naka-lock ang profile, tama ba? hmm, ah, Murag na yung mga oo kay murag walay murag parehas sila tanan naka-lock ang profile. hmm, ang Friendster open naman, ang Friendster nakamao. Walay trolls, kay dili puwede ka mag-open sa ilang bagong Friendster ron ug dili ka naka-iPhone. unsa Unya, Bago pa nibalik man na murag ang bago pa man siguro Friendster? murag this week. Mao ba? Friendster, nibalik na ang oo. Friendster. Pero Oh, iPhone Nya lang. iPhone lang. Mura siyang Nako, Twitter, murag something oo, wala pa nako ma-discover something daw. kayo niya pagtan-aw nako dito sa mga tawo nako, mga kuan gyud nako nganong wala man ay magsugod pud diri ang mga trolls. Ya pagtan-aw nako Hmm, dili pa siya puwede sa Android. So dili pa nako siya. wala gyud trolls, Di siya ang man mosikat sa sa toa. tagsaan nimo iPhone ng trolls. Oo, pero naaman ko'y nakita naa yeah. sila'y mga farm Murag mo nga pa'y wala pagsugod dili pa man sad natibuok gud murag cellphone. mo pa'y di kasugod lang siguro sila sa iPhone. Hmm, So, mapuno na sad na. pohon mapuno na yan problema ning mga kuan di gid manghatag og stars. Hmm. Kaya og pangayuan og stars, seryoso Masuko, sa mga animal. masuko Di manghatag, nganong di gyud siya manghatag. basin Oo. basin ni ato ang purok pabula basig naa tay Ah, nay manghatag natong stars. Basig naa tay mga dili mga suko nga mohatag natong stars. Balik ta sa tong asa naman 'to? Asa to tong topic? Topic. Naamon tay topic ngayon karon. Unsa man gyud ay topic? John, Pwede sugdan balik nato. ko Pero Wendy. di ang ako karon ako nahuna atong paaboton si Wendell sa atong fake news kasi kay ang katong nagkuan akong dila. Unsa man Philosophical karon eh? kuan point of view. Yeah, kana Ah, philosophical point. Nindot na Okay. nato makuha nato kung gigikan sa atong amigo nga PhD. Ah, Karon si Manaha, niaging si Mana, nagtan-aw ko, akong gihurot og tan-aw kay nagunahuna ako mag-podcast na karon si Manaha. Akong gihurot og tan-aw congressional hearing kana. nga sa impeachment, 'di ba? Oh, perting taasa, gihimo na akong teleserye.
ang impeachment hearing. So, pwede pod kung ganahan mo, pwede nato ka ako kabalo ko sa ite daghan kay mga comment ato. Pwede mo atong istoryahan para sa atong buhay na mano nga episode unsa atong mga observations sa Sige kuan. pwede. Pwede 'di ba? Oo. Ang Ikaw ako Brad? ang akong una na akong nakita kining kongreso kung asa man sila unsay pangalan niya ay, ga hearing, nailangaw. Kay agbaso ni Chua siya gaistorya si Chua sa katong 29 na may langaw galakaw-lakaw sa iyang baso. O gyud Kaya nakita-an ako gyud nimo. mo yung ginhuna mo yung akong nakita kay siya ga-explain man siguro siya unsa tong Romanov ba 'to o kanang unsa pa 'to yung iyang gistorya. Nailangaw galakaw-lakaw gyud sa iyang baso. Akong ginhuna pa nawala gyud ako hunahuna og paminaw unsa man yung gipang istorya sa ubang congressman kay ang puta giinom pa ba 'tong tubiga kay Wasig na gisundan tong langawa. Wasig na gisundan sa gikan to sa Oo, pero interesting. Ikaw te, unsa man pero imong unsa oh, Ah, Ren? ito, ikaw Ran. adi ako, Oh, sige ako sa ah, hmm, di ang punto nako kanang magisgotag kanang sa ah, kana sa miaging mga impeachment Brad, di ba tama? Correct me if I'm wrong. Wa pa may karon pa ta niabot sa punto ngayon ana di ba nga murag na medyo naay na controversy gani nga murag mini trial daw. Usually Ah, sa panahon ni Estrada, giprobahan 1/3, panahon ni Corona nung ato gyapon nahitabo, murag karon pa na nahitabo nga murag medyo niagi og, investigation live, ah, ang to determine the probable cause. So, nindot mo murag, actually interesting sad siya kay, this is the first time nga nahitabo ng impeachment kasi dili dili man nimo first time nga impeachment pero nahimong hmm. interesting para nako kay mo first time nga naay, ah, investigation live in the television. Mura na ako, sige. Samtang before ko mo detalye pa. Ikaw Brad? karong kanang impeachment ron daghang actually na yung mga post nga mga pro DDS, mga anti DDS. Pero actually, ah, wa man unta na mahitabo ron ug wala na napugni tong niagi. Wala na Hmm, napunggi tong niagi ba. Actually nilabang ni gud pudto. Insakto man ni si hmm, atong engineer nga mostly sa impeachment medyo dili kayo importante ang case build ups lalom. hmm, Mura siya nahimo pod nga na purely duwa sa numero before. Political, oo. That-o na sa Senado. So Mm. naanad ko nga mao to'y mahitabo nga perting sukua sa mga gusto nga kung sa tinuod ba ning mga pasangil sa Vice Presidente ba. hmm, Pero unang-una na ako, si Justice Carpio permi siyang kaingon nga, "Sige lang, file lang ta, atong magsugod ta sa ubos." hmm, Naku usabon ba naay wisdom ning oras. Tungod sa nahitabo kay ug pananglitan 'to na diretso ng the same pattern with the previous impeachment. hmm, Palkang lisura mukuhag sa pina dito sa Senado. hmm, Botohan man na, kay pasampitan Oo. nako ang AMLC, hmm, unya mosupak tong ubang senador of course kay kuan man na may mga Oo. partido, klaro man gyud Labi ang na pa uban. last Congress, 'di ba kay Oo, hmm, karon gani at least karon naa na si sa pika sa side sa mga di nato matawag kasi murag lahi-lahi naman gud kasi di ra man na sa side kay naay mga pure DDS murag kung i-categorize nato ang Senado ron para nako ha, ah, murag naay mga purely kung na Robin Padilla pa, hmm. DDS the Duterte Block. They consider Duterte Block, themselves as Duterte oo. Block. Akong um, anak nindot kay party ang ilang ang ilang grade 4 man na grade 3 man akong anak. Ang tawag silang Hmm, party is RICE. Nindot kay meaning ang rice. Karon si Ruben sa na niya pangalan silang, kami Duterte Block kami. Anong Duterte Duterte Block, Block nga? Dapat Kausa ang ngalan, Kausa. For example, Makabayan oo, Block, mga na hmm, for the sake of the people. Sila kay Duterte Block.
wa na sila maulaw nga gitawag ilang kaugalingon ang ilahang kausa is for the name. Mm. Pero For the anyway, sake of so Duterte. for the sake of Duterte, wa na sila maulaw ana. Mm. Pero anyway, Mm. murag ma-categorize nato ang duha nga murag ah, pure mga DDS or Mm. Duterte Black as they call themselves, and the di sad matawag na tog anti-Duterte, anda siguro liberal kasi di man Mm. pud sila karon. Pero ang sa una mas grabe ang Duterte Black. Mm. Sige, Ah, continue mao mo Daghang lagi na naputol ti ka na Brad. mm. mao lagi og nadayon Oo. to sa kanang mga nakuha actually ang mga para lang nako sa pananaw. Actually ang pinakalikod nga ebidensya ron sa nakuha sa ubos dili si Madriaga. Si Madriaga lang gud kay wala man gyud kinakutagog. Ang mga government agencies, ang record sa PSA, ang mga expert sa NBI, Mhm. ang katungkuan notice of disallowance nga affirmation sa NOD nga previously issued by COA, ang record sa AMLAC, kining mga Mm. butanga og na labang sa Senado, most likely wa ni kagawas. Wa ni Mm. kagawas. Sakto. Oo. Karon ang nahitabo kay gibalik dili ang numero pabor kayo sa impeachment. So mao bitaw Mm. ron, gapasol-pasol man na sila ron panang ilang kusto ron ipalabang na sa Senado mura bag ningon sila nga may palabang nato sa Senado la. Oh. Kuan ba Oh, kanang kay wala kanang na to, di ba? kung wala actually kung nahuman na to. Wala na. Mm. Karon tanawa unsay mga ebidensya ang gikuptan. Pasalamat sila wala abrehe ang BIR. Katong BIR kato pa gyud mo samot gyud to mo tuok sa ni Sara kay naa man didto ang ilang income tax return niya. Mm. Kung unsay gibayaran og buhis makuha man ug unsay income nila. Government public documents. Mm. Public documents. Kanang Di public pareha sa documents namin. Oh, di pareha Kasi sa dili bigas ba kinahanglan nagbuhat nga ni inog mga affidavit ra kadung mga malita ba nga ang gipakita oh. nga oh, affidavit ra kana kay Pero public katong gibuhat ni documents. Dilima nga ni pili siya random nga mga transaction unya iyang gipa-confirm sa AMLAC, di ba? Gikan ni Trillanes na mga records, namili siya didto og mga random human iyang gipa-confirm sa AMLAC kung naa ba sad silang record. So duha ka lahi-lahi nga source sa upat, information upat. pero nagtugma. Yes, Kadto 19. pag-ingon niya ato parang, uy, di ba? Ako hunahuna og ako og naa ba ko supporter ba ko na Duterte tapos nakit-an ako to, murag mag-usab ako hunahuna siguro, 'di ba? Sobrang convincing. Pero atong mga DDS, 'di ba? Naa pa man sila ilaha pong lales nganong dili tutunood. Ah, kanang AMLAC og ninilabang na sa Senado, di gyud na moabot ana sa punto nga mapresentong mga inflows, Mm. outflows kay botohan man na sa Senado. Katong si Trillanes, di pa na moabot nga makalingkod siya dito sa Senado, ipatawag kay botohan pa man to kay basig Mm. ilang ingnon dili na importante nga testigo. So walay Mm. mahitabo nga verification. Mm. Katong sa PSA, posible po to. Babagan to. Kaya ang Mm. PSA magpakita og kanang record sa birth, kasal o Mm. kamatay. Sila may official nga tig-record kinsa nang naa diha Mm. ang nabuhi, gikasal o namatay. Otherwise, fictitious name. Mm. COA. Posible pud to na naharang nya wala madiskubrihan nato nga na affirmation sa Mm. sa notice of disallowance. Kanang mga butangan unta ilang napugngan nga nakaingon siguro sila nung pwede lang balikon ang kamot sa orasan. At that time nga gilabang na sa lower house padung dito sa Senado. Mao na ang ilang posisyon ron. Diretso na sa Senado, di ba? Nganong Mm. gadagoy-dugay pa mo diha. Whereas last year, ang ilang gusto, nganong gidali ninyo? Makapamikat mo ta usahay ba?
makapamikat ta usa. Hmm. Nya kini listen, Pero actually, actually kini man pinaka kanang gibuhat oo. sige Brad. Sige Brad, parehan. Nya Hindi, ang punto ang nako, pinaka kanang sige ako sige nabati naman sige, ka. sige. Sige, i-point-point na ka, ang punto lang nako di nasultian na, ang sa nung panahon nga, gihimo nila ng rason katong last year, actually, motog na nigawas pa 'tong kang ponensya ni Leonen, 'di ba? So actually sa tinuod Ah, lang para nako, siguro gituyo sa tan-aw lang nako ha, nagtan-aw man pud ka ng impeachment. Siguro murag in some way, nakatuo ba mo na ako na naputol ko? Hmm, ah, naminaw Oo, mi nimo brad. in some way murag that's the reason pud nga nung, muna'y gipunto ni kasi, ang si Leonin man 'tong nagpagawa sa desisyon, 'di ba? Siya ang ah, ang si tawag niyo ana suwat ponensya, tama ba? Oo, siya nagsulat, ponente. oo, ponente, siya may ponente. Murag ana si Leonin man gud dun sa una, nung time pa. Na-impeach po na siya. Gi-impeach po na siya sa nung panahon nga ni Duterte. So murag naa siya'y gusto niyang siguro, I don't know, this is only my opinion base sa akong observation. Murag gituyo niya nga naay ingon ana nga investigation live para at least daghang nisaway ni Leonin sa iyang gibuhat, yang mga sulti. Hmm, Pero at the same time siguro nakita nato ang the beauty of it nga at least dili magsugod sa politikanhong, pamaagi. At least naay there's some, a taste of nga nakita nato ron murag makita nato nga gipangita gyud nila ang probable cause in fairness sa Ah, mga DDS. Unang actually tinuod lang, dapat gani mo tan-aw mo mga DDS not to overjudge makaingon din mo, mga bias man na sila kay puro mga hmm. mga ano 'to, mga sakop ni Marcos na mga Administrasyon, pro na administrasyon, kongreso. In a way, makita man na nimo for example mag-bias kay sila, makita man na nimo through the anong tawag dito, through the flow of the investigation. And that way mahimo pa ng like hmm, for example kadtong gibotohan nila ang pag-open sa income tax return. Kung kadto gi-open gyud makita nimo nga there's some puwede na gamiton 'to ni Sarah nga, talagang giguba na nila nga ako ang rights. So murag hmm, mas nindot gani nga murag naay para makita nato ang labok sad as a DDS kung DDS point of view, hmm, kabalo ta sige ibutan ta lang nga talagang mga bias na sila. Pero kung sa ilang pagka-bias, sagdan nato para at least masipyat sila just like what happened ni Sarah sad sa iyang mhm, nasipyat sad siya. So hayaan hmm. mula yung akong punto. Sige Ivan. Di naa may kato mga points didto nga ang katong, um, unsay pangalan ni katong reference nila sa salida, designated survivor na video. Ang tan-aw ko ah, unsa mabaw ra kaayo siya, mabaw kaayo nga rason no katong ubang mga videos ni Sarah perting mabawa sa rason. Nagtan-aw ko nganong giduot pa man nila ni kay unsa man reference ra 'di ba? Pero naa katong mga sa kwarta, sal-in, tapos ang kwarta wala ka mga tugma, billions unya ang gi-declare millions lang. ah, Ang katong, mga testimonies, katong sa AMLAC, katong istorya sa NBI, ah. murag Kini kini Brad, probable cause ra yung pangita 'di ba? Kita kini kaayo. kung imong giingon nga kwarta, naa man na sila'y kanang version na magtubag-tubag man na sa ako ang wall Hmm, nga nga deposit ka wa GCash analogy. hmm, Gabutang kasi imong GCash og 1,000 unya human ang Mm, 1,000 imong gipadala sa lain. So hmm, ang imong transaction kuno is 2,000 pero ang imong hmm, actual balance is 0. hmm, Actually, mao nay problema nga mag-analogy kay ngano ang facts lahi man god. hmm, 2,009 ha.
Ako man ang gilamok ko diha. Ang 2009 ang misulod nga kwarta inflows Mm. 705 million. Mm. Walay record nga outflows. Nga kanang any form nga mogawas ng kwarta. Ingon nila nga, well, dili man buti pasapot nga walay record nga migawas kanang gitawag o kanang flag transaction. Duha man gud ang transaction nga pwede moabot sa anti-money laundering council kanang gihawag og covered transaction og suspicious. Kanang Mm. suspicious regardless of the amount ang example ana para di lang kay ta mahimong technical, bisag wala ka abot og 500,000 ka deposit ka sa bangko og 300,000 unya ang imong gibutang dito imong proceed sa deed of sale nya mangayo ang bangko og kanang deed of sale etc. unya wala ka mohatag Mm. within this certain period i-flag na as suspicious transaction. Mm. So ang usa mopas kag 500,000 ang tawag ana covert transaction automatic ng mga local banking nato mga bangko mag-inform sa sa AMLAC. Karon ingon nila nga when kanang 700 million pasiguro naay na record diha naay na migawas nga kwarta nga wala ma-record. Mm. Inako putya ang 705 million para hutdon na siya og withdraw every day banking days Monday to Friday 261 days ra man na. Bahina ng 705 million pa-withdraw si Sarah sa bangko. Mag-withdraw nag 2.7 million. Kada Di adlaw. automatic ma-record na. O pananglit, Mm. gi-withdraw ko na tanan, di automatic ma-withdraw na. So Mm. walay record. Kumpara Mm. na siya, pananglitan, 2006 gasugod og record up to 2017 kung wala lang kumasayop. Ang inflow nga naka-record is 2 million. So in short, from 2006 to 2017, intended yun ang kwartahan mo puyo sa account ni Sarah. Tanawa ang record nga gipakita sa AMLA 2018 up to the present. Kung unsay Mm. misulod inflow, let's say for example, 28 million point 75 centavos, ang record sa outflow it's the same amount up to the last centavo. Mm. Oh, di ba? So, bisag ilang istorya GCash ni kuan og kanang 1,000 na nagbutag 1,000 nagpagawas og 1,000 zero ang balance. Well, that is not the case. That is not the facts. Especially gipili na ako ang 2009 kay ngano just to emphasize the point nga bisan og imo nang withdrawon every day dili pwede nga dili ma-flag ang AMLA kay kung imo nang withdrawon every day that should be 2.7 million pesos. Unya, Mm. kanang kuan ba na kanang di mako accountant pero nakatabang ba may mag-anda po kanang usa na salig. Kanang salig di ba na siya isolated document. Inig tanaw nimo sa imuhang ending balance ba net worth sa let's say 2006 is 5 million. Mm. Inig pasta nimo salin sa 2006 imo nang on ang ending balance nga 5 million sa 2006 sa sugod sa 2007. Mm. O ya inig sugod nimo sa 2007, well, magsaka-saka man ang saka obo saka. Kung unsay ending balance sa 2007, mao na imong starting balance sa 2008. So mao na kinahanglan kung ma-determine ka ng certain period nga Vice President si Sara, imo gyud tan-awon kanang previous nga irog sa Nga ending balance. starting balance, di ba? Mura nang ingon ako, mura kag gabasa ng Metros Tubig. Kining mga Mm. taga-Tondo di man sila magbasa-basa ng ilang kwintadoros tubig. Imo binang kwintahon imong gamit. Tanawon nimo ang previous nga gamit sa cubic meters. O nakagamit kag 30 before, ya imong gamit ron 40, di ba? Imong gamit 10. 10 nga cubic meters Oo. Ya kanapoy magsukod Mm. kung unsa imong previous nga gamit. Og pananglitan galukso-lukso nag 100, human ibalik tag 5, ilibuang na imong kwintador. Mm. Ya kung imo po nagibayaran, di buang imong gabayan. Unya te, Ah, unsaon man na te na ang Mm. ilahang gisulti billions ang nisulod pero wala sila'y makit-an kung asa gikan ang kanang bilyones. Well, Kay sa actually, iyang that mga is negosyo na nakalista
dili man ingon ana Yes. kadako ang cash flow. Yes. That is actually another point kung asa ang source. Gisakyan lang nako tong ilang palusot nga murag GCash sulod gawas. Mm. Mao na gituyog yun nako og Pero example lang pero ako Brad, 2009 ay aron para inawong niya. Sige Brad, kini ikaw may mathematician. oo. Dili ang akong punto pod, kay hindi ako'y DDS magtan-aw ani nga vlog nato and for the sake nagunong naabog ko sa mga DDS. Kung ako nag-DDS, so Mm. technical actually sa totoo lang, ang imong discussion ganiha technical di na kayo na masyadong I don't know, di sa ga-judge sa mga DDS pero, masyado technical kaayo ang punto ana usahay di na kay na sabton dili lang sa mga DDS ubang mga tawo mga usually medyo kapuyan na mo tan-aw ana. Ang punto lang ani manggod, Mm. ako lang gusto lang nako i-highlight nga punto. Kay sa nahitabo ron, di kana ang nigawas is the report ni AMLAC. Kana, Ah. napagawas na ang report ni AMLAC, naistoryahan na, then mao nang imong source sa imong istorya nga gihubad nimo ana. Pero actually sa tinuod lang, dako pa na siyang istorya behind that. Kasi report raman pud to ni AMLAC, di ba? Report to mo tong Mm. istorya pud mo nakita na ako nabasahan nga punto so tong DDS nga ni comment nimo. Do denial, sobra ka denial. Pero siguro kuha ko na 'to ilang punto. It's not really the whole picture sa transaction ni Sarah. So Ah. Mm. so there's a reason nga dapat tan-awon nato ang the whole picture. So kung ikaw ang DDS mo na imong reasoning na, di man na mo'y tibuok picture gyud nga nang gipagawas nga report ni AMLAC. Di man gyud na mo'y dapat makita gyud nato. So mo ni ato mong tan-awon inignaan na sa impeachment. So of course, Sakto. ang nakaayo ani sa gibuhat sa House, muna gitagaan na tag review or trailer or akati. So para inig-abot sa Senado na pwede moingon ang Senado, di na importante. Uy nganong di man importante? Napakita naman na dito sa House ngayon ani. So dire mo ni opportunity nato nga himayon nato tagsa-tagsa. Magtan-aw ta sa Ni Senate akong nga, magtan-aw ta sa Senate impeachment. Naa natay mga pangutana na gusto nato na tubagon dito sa Senate impeachment, di Tong ba? imong pangutana Brad Chuck nga asa Mm. gikan ng kwarta. Actually Imong si gipadala siyang Commissioner GCash. Basi ka ng bilyones Heidi gikan na nimo. Mendoza. Ingon niya kining report sa Anti-Money Laundering Council mura ni CCTV. Mm. Unya ang report nimo ending balance kada tuig mura kag gaselfie sa imuhang kwarta katapusan sa Mm. tuig. Oh. Pero bisag na kay CCTV sa balay naay mga transaction wala may CCTV ng CR, di ba? Mm. Walay CCTV ng imong private room. Diha Mm. muduwa ang DDS nga walang takabalo kung sige buhat sa room. Panalitan ron. mo na punto nila, Ang CCTV nakasabot ko silang punto. Mura ba ang ilang gusto ipagawas? Okay na ay CCTV. Ang CCTV footage everyday wala magmat sa imong gisa. Panalitan 2009 ang CCTV footage naay gitawag og CTRs kanang covered transactions, nay inflows murag 37 ang kuha sa CCTV footage. Yeah, walay outflows. Mm. Pero unya wala magmatch sa selfie nga kwarta at the end of the year. Mm. Ilaha. Well, wala man makuha sa CCTV, wala may CCTV footage sa kwarto, sa CR, wala man makuha ang diary. Kana mo na nindot ipungutana unsay gibuhat ni Sarah sa kwarto, unsay Mm. gibuhat ni Sarah sa CR. Pero dili man siya mo wala man siya mo adto para kanang mga pangutana iya unta nang matubag kung niadto pa siya Pero in sa fairness di man hearings. pud na mo'y ang House di man pud in fairness pud di man pud mo'y it's not really the venue, para Mm. though she can defend herself mo ni venue para Oo. malagaan siya due process nga ma-defend niya iyang kaugalingon nga pwede niyang isulti, Mm. I can explain that one mo na na. Pero of Mm. course, mas mauting kay na unta kung niadto siya kung nag at least man lang dili ang akong nakita man gud ana, 'di ba? Imbes na didto sila sa House mo explain,
adto sila maghimo sila press conference after. Oo, Ang pwede problema siya. mo ang nakita ana, ang problema na di mo ka makihag-perjury kay wa man ka mo Under oath. mo Mo Correct. oath. under oath sa Oo. imuhang silang press conference. So Mm. kung tinuod, "Oh sige, atubang dito." Pero Tigid. na ako'y tubag ng mga activities sa CR nga walay CCTV, activity sa kwarto. That is Mm. exactly the point. Gipili nako ang 2009. Mm. Gipili nako ang 2009 kanang 700 million kay regardless kung unsay activity sa kwarto nga wala makuha sa CCTV footage, di gyud mahurot ng 705 billion. Unya Mm. kanang 700 million should be reflected as part of the ending balance in 2009, which should form Mm. part of the starting balance in 2010. Pag Then Di siya 2010, dalisunon ng oo. di ba? Pag 2010, gaga activity, ang ending balance, ang iyahang inflows, kasya, kining ending balance magod covering all properties, yuta, tanan. Wala gyapon mo match kay pagka 2010 walay record sa outflows unya murag 106 million. So supposedly kining 106 million mopuno ni siya sa sobra sa 2009. Pag Mm. 2011 I think 100 million, 105 million ang record sa pagsulod. Walay record tapos pagawas. Hmm. Di ba? Ga-triple na ang addition. So regardless of the activities nga wala makuha sa CCTV footage, sa CR, sa mga in the darkest corner of your house nga wala sa CCTV. Regardless, di ba? Kung sakit lang ilang rason. But then of course, mao man na ilang punto sa mga DDS. Adto sila argue sa pinakangit-ngit nga corner sa balay nga dili makit-an sa CCTV footage. Just to be clear, Mm. ang imuhang analogy ra na Brad Habas, i-take na as literal sa mga nga nagsulti, "Oh, nganong abot mo tag, CCTV, ngang Nay naabot nag mo kag nay CR." nag-fact check, nay nagkuan iyang gisulti 700 million nga 699 million rang naa didto. Basig gatuo sila Ayan, kapak check na eksakto si ga-fact check na sila. Oo. kapak check. Ang Hindi, usa pod sige, sige. nga ako ang murag akong naglagot ko, nagbasa. Ang tubag sa karon nag-hearing ta sa Congress. Moingon sila nga Ah. ang ilahang tubag unya murag di ko sure pero murag na ako'y nakit-an, niingon sila nga usa ninyo tan-awon ang ako ang background, tubagon sa nato ang flood control. Murag 'di ba? Ayaw sa nagtanawa ako ang mga kung unsa ko, tanawa sa ng flood control. So gusto nila i-divert ang attention which What ang about uban we pod see? maingon, sakto, flood control dapat naka-focus tayo sa flood control. Ang ako ang kalagutan nganong di man pwede nato dunganon, 'di ba? Murag sa atong giistoryahan te na karon sa una kamong mga dilawan or mga kakampings kuan kayo mo, supak kayo mo si Marcos presidente nya karon nga gaaway si Marcos ug si Duterte ni balhin mo kang Marcos. Wala oy. Ngano di ba pwede mi magdi ganahan og duha ka tawo? Kinahanglan ba nga kung ganahan ko sa kung naa ako dire unya mo kuan akong suporta, kinahanglan ko suportahan pod yung katong usa. Murag di Mm. unsa man inana ba ka single issue minded ba ang mga tao nga kinahanglan ta mo focus lang og usa. Oo, napay istorya nga anong giunang man ang impeachment nga naa Hmm. may problema sa energy. Oo. Balik until it will somewhat parang murag tinuod bitaw kay Hmm. murag sila ni dapig na sa Oh. pareho na sa mga kuan. Sige, sige Brad. Actually, Brad, kung maglain ta og laing episode ng flood control. Actually, pungot kayo ko ning pamolitika nila. Kay karon si Martin Romualdez makaipsot mo na, Mm. makaipsot mo na. Tiaw na ang iyahang ebidensya tesa og tong 18 Marines. Hmm. Bisag ako mo'y pinakapulpul nga abogados Pilipinas. Ako'y cross-examine ana. Uniform ang testimonya. Tagsa-tagsaon ko na i-table ko na kada tawo. Like for example, kinsa na Gutesa.
butangan akong tipo lang oras, ang opportunity, unsay iyang mga picture ni ikuptan, unsa may matubag ana, di ba? Sakto. Ma Ang magmonitor ilang punto, mo. brad, actually what they're trying, actually they're not trying to solve the flood control kay ngano usa man sad sila sa problema ana. What they're trying to do is to just create a confusion. Mm. Oh, unya ingon gani nako, ug ako si Martin Romualdez magdali-dali ko og pakiha. Ikiha ko ninyo. Oh, karon nahitabo. Wala ko sila kabalo sa effect kanang giingog double jeopardy. Mao pa nagiapas ni Mm. Martin Romualdez. Inigpasaka na pun-an pa ron. Lipay kay sila si Sandy ko dili ka uli. Mm. Oh, og di ka uli. Nusaon man pag-convict ni Romualdez og pananglitan apil na siya. Mm. Si Gutesa, di ingon ni Romualdez, sige pa, sige pa. Ilabang na sa korte, ma-approve gani ana ang iyang piyansa, automatic man na dismiss iyang kaso kay og kanang piyansa non-bailable man na except when the evidence is not strong. So og mapiyansahan na dili ligo ng ebidensya, automatic dili na ma-convict. Automatic kanang gitawag namong ipa-demurrer to evidence. Di na, goodbye. Di na pwede kasuhan si Romualdez of the same accusation, the same allegation, the same case. You cannot jeopardize a person twice Mm. over the same act. Ang tawag na mo double. Mao na giapas double jeopardy. Mao na giapas ni Romualdez. Mao na pungot kay ko kay ilang gipolitika ning flood control nga which deserves another episode. Nga ila lang gitagaan si Romualdez og weapons to protect himself, di ba? Mga Kanang double jeopardy kabaw ko ana kay salida man na ni Tommy Lee Jones ug ni Ashley Judd. Di ba si Ashley Judd iyang kuan sa tawag ani ay na priso siya kay Gibasang ilang gi-frame up siya, gi-frame up. gi-frame up siya nga gipatay iyahang bana, di ba? Sa yate. Human paggawas niya nabalaan day niya nga buhi pa day iyang husband. So iyang iya ba tong Ay. gipatay? Murag iya man tong gipatay niya, di na siya mapriso kay na Di na siya human na mapriso siya. kay na-serve naman niya ang na-serve na niya yung term. Oh, di ba? Oo. Double Yes. jeopardy. Pero ako Actually, actually, anyway, naaman ta sa topic ani, nasulti mo ng double jeopardy. Siguro Brad, kinasulti mo gud nimo ganihang unta kung nakalabang unta to ang impeachment ni Sara. Niya ano niya di harangan ang mga ebidensya kay dahil kanang naa may kanang vlog diha. Digbasa mo ni Juan Luna vlog, ni-add po siya sa kanang anchor commentator ng Brigada Eskwela pagka di sa ana. Pero yang rino mo na, yang gustong tirahan si Banyok. Just imagine si Banyok. Attorney Banyok. Well, ako, I am criticizing him, not being a lawyer, criticizing to another lawyer. But an ordinary citizen nga makadungog kanang iyang tingog sa kahanginan nga miingon, sa may problema og lato ng mga Duterte. Di ba? Kanang actually Brad, sa tinuod lang, murag sa una naminaw ko, actually di pa minaw mo ko gradyo sa una. Naanad ko ng mga maminaw ng mga ingon-anang mga komentarista. Pero actually handumanan sa usa. pero ako nadugay karon nga anyway, murag na-expand na ang imong panabot ba. Murag kanang komentarista sa radyo, murag I don't know. Dili ba ingon ana ka strikto ang KBP? Kay murag gawas nga murag bullying nang ilang gibuhat. di ba? Di, nanas layro. Kuan ba freedom of expression pa ba nang ilang gibuhat? Dili, in between sa ilang komentaryo o publication, di ba? Wala ba in between ana chat? Kamo diya, kanang wala ba mo filter ana o unsa na sila live? I don't think so. Parang murag kuan man siguro. Kanang kung opinion ang imuhang kung opinion nakasulat nga opinion ang imuhang murag topic, murag wala man siguro na Disclaimer. Parehas sa mga kanang mga opinion sa newspaper. Wala, Pero kung nagsulti fake ka. news ang imong gisulti, dili Mao na na, tinuod. Pero ang Muna opinion sa nakahadlok. newspaper na may kuan diha in between. Na in between usay, check sa grammar,
check sa na in between mga typographical errors ning Pero ilaha sa murag basig sa wala US gani naa sila'y Fox News na perti ka Republican, di ba? Unya naa sila'y CNN na perti ka Democratic na pabor. So interpretation siguro sa facts na di gusto di nilang di insakto man na iya dulaan. na tong engineer nga unsa ni sila wala ba og pananglit opinion ang section opinion ang time nakalat maghubo ko Mm, dito di na oh, ma-edit di na dili ma-edit na. kay gahubo na ko dito. Mm, Tha that is exactly my point. Wala ba'y mo review ana? Kanang wala Actually naa ba'y man ta na KBP kanang KBP mo na gitawag og murag siguro mo na ilahang, I don't know pero nga ako, ang nabaw-an nako kanang KBP murag muo pero sila sa Brad mangutana ko nimo ngano mang reviewhon ko no si Banyok? Nganong ipa-review man nimo si Banyok sa ang akong eh, punto ako, to be honest, na kadung ni bakasyon ko sa Oslo, naay mga labi na 'tong sa punto kadung kadung naay nahitabo kadung sa Oslo kadung, nanigbas, mm, nanigbas, nanigbas og kadung sa naay nanigbas sa sa luka. lokal. Mm, Oo, loko napaminawan ko lang ako ni Banyok. Si Banyok, ah, hindi base ra 'to sa akong napaminawan ba. Murag naa pa na sila'y, magkomentarista, mag-comment sila. Then naa sila'y sulti nga murag some way bugal-bugal, din butangan nila for example, gi-interview niya ang nanay sa suspect. Then naay somewhat nga murag murag gi-sarcasm niya. Actually mm, makabalo man ta. Then gibutangan nila og kanang effects nga, ay ay may ana ba murag you are niya usahay pod ang mga gi-interview nila kay dili sila aware kung unsa ilahang mga katungod nga puwede ra nilang unsa ray puwede nila i-disclose. Usahay they are way nilapas na sila sa katungod sa ilang gi-interview. Murag isulti na nila unsay mga i-discuss na nila ang nga puwede untang dili unta. Unsay mo ni akong dili ba wala ba'y certain age, like KBP nga puwede mo taasa man pito sad lang nila? taasa man sad lang intro nimo para ni Banyok mo mo komentaryo ni Sarah mo unsa ba imong Dili kay gireklamuhan ni Banyok. actually nabantayan lang nako naistorya man nato, nabantayan lang Brad, nako kailan ba tungod na-chatty nila ni Banyok? kailan ka Brad? akong gitan-aw karon nakaila ko ani kay naay taga-forward As in nag-forward sa serious ako size. sa iyahang mga unsay pa kanang mga video. Oo, Mm. lalo katong panahon sa election, perti man yang bira kay unsay pangalan ni kay Gwen, di ba? Katong Ah. paingon election sa kuan. Oo, oo. Di man ko Ako ganahan makuha man ako ng mga punto ni ngayon Gwen eh. nila ni Gwyn, kay kana Mm, sila si Gwyn, mga public official siguro na kasama na kailahang, mm. free Puwede of na. ilang rights or freedom. Pero kanang Oo, punto nga usahay they are bullying the private oo. individuals, like pareha 'tong tagtungod sa naligbas, Sulok ka, nga murag oo. bugal-bugal na nila. Dili maayo, Wa dili wa maayo. ba'y oo. Kanang magsulti sila nga about sa ilahang murag they are insinuating something nga di-disclaim nga di sila sure, pero they are Mm, insinuating nga mo na'y tinuod, pero ang naminaw gahuna-huna na nga tinuod na. mm. Oh, Mao nay ah, nakahadlok, 'di ba? Mao nay atong, Muna gitawag og ah sa ato gitawag og fake news. Pero actually ang oo, ato amang guro nga fake news naabot na ta sa punto nga fake news. Ang ato ang fake news man gud, ang kana ingong fake nga news. Pero there are hmm, some peop muna'y na-discuss during during the house, the investigation sa house, nga naay mga tawo nga tuyuon nilang imalisyoso ang ilahang gitawag mag-disclaimer lang sila nga, ah, murag kuno or sa Bisaya pa kuno or, daw hmm, para in a way, a sense na
nag-disclaimer sila nga murag dili sila sure. Pero they Mm. are already insinuating the narrative nga ang naminaw magtuo na nga tinuod. Mao jud. Anda mo nay gibuhat actually, mo nay rason, actually mo nay ako nakitang rason sa base sa observation, mo nay ako nakitang rason nganong kasagaran sa Visayas and Mindanao daghang mga Nga, DDS. Kaya ang mga mga komentarista diha sa not only dili lang si Banyo, not only DYHP, usually sa mga siguro ang nailhanan nako nga dili DDS nga komentarista si Leolas Tibusa. The rest Mm. puro na mga ah, DDS. actually, Oo. si Carmela may tapang mag-arrange na ako siya pa. Ngano ma-impluwensya na ng imong giingon ng mga komentarista sa radyo. Nako, inganin mo gud ni. Una, mao nay klaro nga maklaro sa signal sa probinsya. DYHP. Sakto. Ikaduha, inig mabuntag magud-ana ng mga tawo maglalok og baboy, manilhig, di ba na magtanaw og TV. So ang paminaw Mm. na kanang gatagaw-taw sa radyo. Mm. Oh. Kaya kay Sakto. taga-radyo, siguro insakto ni sila. Og sa mga Attorney pa DDS, gyud. Attorney pa gyud, abogado Rufil pa gyud. Banyo, attorney, abogado. Muna itubagon ni Dr. Wendell nga ni mga tawo nganong mo to. Importante lang nako i-touch actually itong iyang unya man na fake news. Na nagisuwat si Mm. Father Danny nga nganong tuhuan si Duterte. He has all the elements to be believed kanang moingon nga patya. Mm. Una, presidente. Ikaduha, as president, siya mo'y commander-in-chief. Naa siya ay rason nga mo-promote, mag-transfer sa posisyon. Naa siya ay kuan nga, unsa na, mag-pardon. So when somebody speaks with moral ascendancy that you have to perform this, mutuo ang matawo. Kay gatabi ako sa katawo, wala sa vacuum ba? Naa siya ay background, naa siya ay posisyon. Mm. Mao ning mga komentarista. Naminaw tawo ning mga nanilhig, mga nananom, sayos buntag ng lampaso, moingon nga, unsa may labot ninyo og dato ni mga Duterte? Mm. Na mga tao sa Oslo, of course, wala man yung oras mag-research. Unsa nang pangutanaha, misleading ba, insakto ba? Na, tuod na, unsa may labot nato, di ba? Ihapon na dato. Ang usap pod Ah. siguro na niabot naman ta diha no, pero ang usap pod siguro dili lang siguro tong mga radyo. Ang 'di ba sa atoa naay pwede ka mag-load ka nga Facebook ra. 'Di ba? Mag-load Oo, nga kay Ambot Facebook karon. ra. Facebook Lite. 'Di ba? Oo. Pwede mag-load Oo. ka Facebook ra, Naa pag sa 'di una ba? nga Facebook Lite nga bisag wa kay Oo. load pwede ka maka-Facebook. Maka-Facebook ka, 'di ba? So ang mga tao na cellphone, mag-load sila kadto ra, Facebook ra. So kung unsay na gilalok sa ilaha sa Facebook, Ah, mao ra pud to. Unya wala may option kung meron nay 'di ba ang katong mga daghang makita ang mga clickbait, 'di ba? Makita nimo ang headline. Ang headline mismo sa kuan ba? friend, ipasabot na Dami kay clickbait. Importante kay na kanang clickbait ba? Kaya ako, daghang mabiktima na ako sa nang clickbait. Ipasabot Di, ka na ako sa nang clickbait. ang kuan na to ana ba, ang katong clickbait lami kay istorya, 'di ba? Moingon nga Unsa may itsura na sa Facebook? Unsa may maingon sa Facebook si attorney Cuevas kahubo, 'di ba? Wala, attorney Cuevas kahubo pag click nimo sa unsay pangalan sa Facebook article. sa tibok article pag click nimo sus attorney Cuevas gidi ay gahubo sa nina ni Santo Niño. Pero imuhang pagtan-aw dito pag una nimong tan-aw ang nakita na nimo si attorney Cuevas gahubo. So imong utak ano gahubo siya, pero kung basahon nimo tanan ay sus nagkuan ra day siya kanang di ba naman ay Si kuan ra. Attorney Cuevas himayi. Himaye. So himayi pag-click nimo ay si Attorney Cuevas himayi kuno ang iyang mga barkada. Iyang mga barkada di himayi si Chucky di himayi. Inana. Pero mao nay problema kay ang sa atoa nasa Facebook ni gawas ang clickbait. Ang nasulat dito si Attorney Cuevas kahubo. Ini-click nila dili man mo diretso sa website Kana kung man importante na kay clickbait. Sunstar ga report. Pag click nila di man mo open ang Sunstar, di ba?
So ang Oh. nasa ilang hunahuna kadto ra si Attorney Cuevas Mm, kahubo o si opo. Attorney Kanang Cuevas imong himaye. bait nga gingon, ang spelling B-A-I-T. Na, clickbait. BAIT. Murag nanaga ba? Paon, Nanaga. paon, Paon. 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 Makati. Oo. So mo ning problema pod Paon. sa atoa. Di lang yun sa radyo, katong mga Facebook light nga si Attorney Kang Cuevas paon. kahubo. Mao ra to. So makita nila, uy, eta, ikaw kuno gahubo. Oh, Mm. kanang kay di man pwede i-open ang katong Sunstar niya Dili or maka-open Freeman na kay article. Facebook ray maka-open. Oh, Facebook ray makitaan. So usa pod Ah. na delikado pod sa Actually atoa. naay Kanang dapat naay dapat responsible ang Facebook ana. Responsible. Unya balik sa imong giingon, engineer, ang mga tao sa atoa maingon ta, bisig makuan pa nila ang ma-regulate nila tong kini si Banyok or kung ibang mga commentator, basig ma-regulate pa nila yon. Na unsaon man nila pag-regulate ang Facebook? Dili man ma-regulate. Kasi basig si Maria Risa, di ba? Si Maria Actually, Risa, perting follow na up niya sa Facebook, di man jud ma-regulate. ang Twitter naa siya'y, abunot gamit mo Twitter? ako Wala. palang siya. Twitter naa siya'y Mga kanang social group. ano. Di ba naa siya'y kuan ba, doon si tawag itong iyahang tig-correct? Group ba to? Galison Ah, mangani ko diri og akong iko pangutan-on pa ko nimo kung sila as Twitter. Dugay oh, ba ba naka-login? Atong sabot alas 10 naka-login atong sabot unsa alas 9 naka-login alas 10 na. Ikat ang imo komento ha kay kuan man siya. Libelous statement na. Oy, ato na dili siya libelous basta tinuod. O di mo Na ko ako'y politiko. na ako ebidensya. Alas alas 10 nito Actually, kasugod. gandam ta kog discussion unsay depensa sa libel tinuod na ang libel man god bisag tinuod dili depensa. Oh, kay og tinuod na munay tinuo munay assumptions daghang nagtuo ngayon ana no. ang Unsa man libel debe? Unsa man din ang libel man god ug utangan nimo sa katawo tinuod na di ba? Pero naa na ba kay rason nga ipost sa Facebook kining tawana utangan. So bisan pa og ngano man sakto, imong sakto. i-post paningli og di mo bayad ikiha. Pero kanang gibuhat ni Trillanes nga gibulgar niya sa house. Nibalik na nato di ba? Niinisimang ta pero nibalik lang gihapon ta. Mao na Kanang mo. gibuhat ni Pabula di ba? Buloon mo Mao to. ni Kaya pabula. na to. Buloon. So kanang gibuhat ni Trillanes nga gibulgar niya ang with conviction nga ingon ani gikan na sa mga alleged drug lord. So naamon say narrative nga sige ikihan niyo si Trillanes kay para ma-push man sila nga ipamatuod nga tinuod. As a rule, truth is not a defense. Exception when the target of the statement is a public figure. In which case, truth now is a defense. Like for example, public official. Kanang tawhana should be discussed publicly. Should be discussed publicly. Buwang kita mo ikapasweldo, ya dili ta maka-discuss. Mo po na ikanang siguro dipinsa sa mga commentator parehan nila ni Banyok nga birahan sige si Gwen. Yes, kaya ang ilaha. Public consumption man na. Because Si truth Lalay, is a si Lalay. defense. Kinahanglan i-prove nga nay kay og pananglitan naka-empleyado ikaw mo employer nya imuhang gipatawag oy sayo panda ika mayon empleyado ikihatag libel ha. O kita may kanang by principle kay mga tawo ang public is the employer of these people, mga public figure. Then we have all the rights to discuss them publicly. So kung nakadaot nila, truth is a defense. That is the exception. Pero kung pananglitan ingnon nga dugay kog upload diri sa Facebook, it might be true. Pero libelous statement na. Pero public mga brad kay ngano public 2 million man consumption imo may mga mo po. Influencer. 2 million ng followers na ba? So influencer ka. Pwede. Pero private person magyapon. Sayop magyapon na influencer kay wala mo ko na influence bash
Gibas mo ko dito, di mo ko influencer. Bisan na. 2 million na imong Ah, followers, Pero napaka-stars. ang definition sa public is the person who kanang kanang gagunit og posisyon sa gobyerno. O not kanang Pero core necessarily. commander, kanang core Not commander sa necessarily. CIT. That's the classical Reserve definition of a public figure. Like for example, sa inyong community, private. celebrity like Ann Curtis. Yes, si Ann Cortez, he could be criticized. Wala siya cause abi of na ko si action. Liberty taga Lagunda. Ki celebrate. Tong putrido na. Ah, Daghanan na Oh. natong ipahingan lang niya. pananglitan sa ang example sa Supreme Court, leader ka sa lodge. Kabalo mo ng lodge sa masonry ba? Mason Ah. Lodge. Kung ikaw gidiscuss diha sa inyong lodge and you are the head of the lodge, you are a public figure within that group. So, public figure not necessarily is a public servant. Well, that is the literal meaning. Kanang ikaw gibotohan or ikaw na sa public official. But you could be a public figure within a given community. Si Ann Curtis, public figure na. Public figure yun na siya. Kaya nga iyang gipusta man ang iyang kaugalingon sa public. She is earning from that. Og magpusing-pusing siya, ingnon siya, di angayan, di siya makakiyag libel. Di ba? Pero kung Engineer, kani. Kung para di ko makiha og libel, og si iti himuon na tong mayor sa Purok Pabula para dili na ko niya makiha og libel. Public figure na siya ana, di ba? Siguruan ng likers ning Purok Pabula. O gitagtulo ra po ang like. Naamo tay mga atong mga asawa, di ba? Ya, kuan. Pero very Kita problema fluid, ning libel balo wala mo tan-aw. very slippery man ning concept sa public figure. Mao bitaw na sila si Sonza ba? Maro kayo ang kiha dili gidakop. libel. Ikaw updated ba ka Brad? Gidakop si Sunsa. Si Chuck. Nakasabot mo nganong dili libel ang kiha. Gisearch ni Chuck. Jason sa dili libel ang kiha kay mahimong depensa niya nga si Marcos is the president and a public figure and therefore he should disclose his health condition. Ang kiha is false publication. Di ba? Pero actually na-issue pa ganito Brad kay ngano basta pero anyway padayon na nasulti yun naman mo. Non-billable. Typo error. Sayop to kay gikopya siguro to. Bahala na tong judge pero sayop right man ang bail. So, nangutana sila nganong si Sonsa gikiha og false publication dili libel. Nako, actually it's tactical and at the same time legal. Tactical kay kung ikiha nila libel, truth is a defense and Marcos would be forced to show his records, medical records. Mao na dili nila mabuhat ni Trillanes. So, ang ilang gibuhat, gikiha og false publication. Not because Marcos is healthy, but because ang iyang gipakita nga medical records is fake. Is false. Yes. Nag-post siya ng fake practical nga medical records. Pero ang Yes. ang latest na Chuck, gabi Brad no? Gabi Yeah. gidakop siya sa NBI. Yeah. Gabi, naitabo taas ang weekend mo ron. Halindi man. Ano dia? Taas. Pero available ka, Labor wala Day. mo ko Labor Day. na galibog po kung ano mo ning mga ubang vloggers nga mga ate Duterte lipay sa available nako. Kuan daw kanang proforma ba previous nga warrant of arrest siguro gi kopya ra sa tig-type. And ako, it is not possible nga dili na siya available kay di man na capital offense and at the same time rape, killing, plunder, cybercrime. Yang gihimo ya false publication. 6 Di ba years na na may taga-uslob nga na gidakop pod sa NBI? Anang- Junabinis. Kita Juna. Junabinis. Di ba taga taga-Oslo? si Junabinis.
Kuha Ay na dili chat si Junjun. DBS. Abi nako si Junjun Abines. Dili, Kinsa? dili. John Abines ang pangalan, John Ah, John Abines, Abines. pero dili na taga Oslo. dili na ato'y Murag nawag bayi. ko lang siya. Bayi taga Lagunde, Unsa may kaso? Brad, di ba? taga Lagundi siguro siya gidakop sa NBI kay gapost Gapost og siya fake sa news. fake news. Actually, wa man gud ka ng share dito niya, pero wa man gud niya gigamit ang share sa Facebook. Gi-copy niya ang video, then gi-repost niya. Nahitabo murag siya no original. Pero amot ang unsa Ah, nakibalita ato. Si Wendelin Magalso sa Taga Oslo, March wa ka kadungog ana Brad. 23, March 23, 2025. Oslo vlogger Last year. Wendelin Yeah. Magalso, 30, was arrested by NBI on Munay March 20 for mun alleged spreading fake news. munay kasagsagan tong sa unang nga kusog ang vlogger kana o daghan ng kaayong mag-vlogger. Mm. kana pod kanang libel of false publication angay gyud na siya i-distinguish kay og libel dapat us katawo ang naapektuhan. Ang false publication dapat more or less ang magnitude sa effect. Like for example tong panahon man gud sa grabe na tong corona anong COVID ba? Mm. Mikatag na ang COVID sa kuwan. Dito say Mm. ng Southern Cebu. Gapanik ang mga tawo kana angay gyud na siya kasuhan kay daghan ang False nakuan. publication. False publication Kung Pero mag-adto katong ka yasot sa mag-post sa puro pabula niya, walay nananaw, so di na siya pwede Wala problema. false publication. Basta lang katong COVID na ay nag-contact na ako ningon nga naa ba kay mapalit na ivermectin diha. Nako unsa man ang ivermectin? Wala kuan tambal sa COVID. Kung na kay mapalit diha, palitin mo niya ipadala diri sa Pilipinas. So unsa ning ivermectin? Pagtan-aw nako tambal man sa kabayo man siguro to. Unya tambal sa bitok sa kabayo. Unya tambal do kuno na sa kining COVID. Naku pastilan asa kay gikan ning balita. Nya ako nadunggan na gikan pa Joe Rogan podcast nagsulti na tambal kuno ang ivermectin nga na ay mga studies. Unsa man Kana sila may balita? mga example. Katong iyang sunsa qualify man gud siya sa libel o false publication. Ang libel niya gidaot gud niya si Marcos. Ang problema lang anto, si Marcos will be forced to present that he is healthy. Which I think Marcos would not do that. Di ba? Di ba nag-jumping jacks na siya, di ba? Exactly. Nag-jogging pa nga siya, di ba? Well, sa edad ni Marcos, unsa pa may naka-healthy anang over 60 years old. Di ba? Wala naman. Si Erap mo pagibuhat ni Erap. Nag-shadow boxing si Erap nga na ay katong iyang wristband shadow boxing sa kanya. So, In fairness, di man naman pud si Marcos ang na bisag si Duterte, so nakapila gipatay si Duterte anang pag last year kay fake news nga namatay na si Duterte na. Pero actually Si sa OG tinuod lang Diaz. naamang gyud sakit di ba naamang gyud sakit si Duterte mo atong usahay mawagtang. guwang. Si OG Diaz, di ba? Sige, kapila na si OG Diaz ug si Roderick Paulate. Kapila na sila gipatay sa Facebook. Kana ilaha, kuan na libel gud na ilaha, not false publication. Kay sila ra may affected. Si Marcos, it's either gud libel or false publication. Ang false publication gud affected presidente mo gud. Kapay usaan na Brad gawa sa libel kanang unsa na kanang mapanirang puri unsa tawag na? Oral defamation. Oral defamation. Defamation. Kanang atong pagsulti nga himayi si Charlie Men. Basig inikuugma na natin madawat supina. Cybercrime. Ang libel man god kay in writing pwede man god siya. Di ba magkuan ta we will allot another episode for fake news. Kining libel man god in writing dat-on siya sa cybercrime kay i-post siya sa Facebook. Unya mo increase ang penalty, mo usab ang venue asa ka ikiha. Ang oral defamation man god dili siya madala sa cyberspace kay ikaw kuan etc. ikaw hugaw nga pagababaye, ikaw hugaw nga
Kuan siya ba Lagom kanang kag tikod. classical nga commission of the crime. Hugaw kag tiil. Binaryo ang venue ba? Binaryo ang venue. Ang libel man god na nahimo siyang lisod nga kaso kay pwede man gud siya i-commit through cyberspace. Nga Kaya dako bisag nga og silot. oo, midako ang silot, nawala ang probation, plus mostly man god pag criminal case, it should be committed within the Philippine territory. Pero kung ikaw OFW nya nabasa dire, Mm. pwede ka ikiha. Pero makiha diha ra. Dire. Ikaw taga Kailangan Oslo. nimo atubangon. Adi na Atubangon. ko uli. Ga-post ka sa Oslo, si Marcos nakapasa sa Ilocos Norte, ito kay Faldi. Atubangon nimo dito sa Mapakturag Ilocos kag Norte. martilyo, it's not because you are guilty, but because wala ka igplite. Ay, sus Mario Kinsa may mupliti ana? O ikaw may ga Og wala kay sakay plite. ka. O di impas ka. Okay ra ko mo didi Ismailan di digong. Kun artist gud ang animal. Kun artist ba impostor. Oh. Exactly ang gi ingon ni Regino. Okay ra man mailan di digong. Kun artist magod. Ang di na ko masabtan mailad kas mga tawo nga dili impostor. Gapakita si Sara sa iyang batasan. Gapakita si Paulo sa iyang batasan. Siguro sa pag-aayo ni Dico nga pagka-con artist, ni payong siya sa iyang mga anak. Ni payong siya sa iyang mga anak ba? Iyang anino niabot siya mga anak. Edit lang yun siya. Ako'y nahadlok atong istorya ha. Usom. Ulit. Sige. Closing. Closing Oo. na lang. Ang closing na lang. Basta nga akong giingon nga kung maglibog ta, mag-istorya og tinuod, mag-istorya og insakto, pwede kang masilutan, mag-istorya og dili insakto. Pero sa tinuod, dili gud mamiligros sa imong kinabuhi. Imong Yung taga Oslo ba mao gyud pabula gyud kini nag-ending sa tao. tawat.